Sa himuon nga paagi aron na ma-convert ang ilang minahal sa kinabuhi nga dili katoliko padulong sa pagka gitawag og katoliko. So sa may tawag ining mga buhaton. Number one, syempre i-equip nato nga tong kaugalingon sa pagtuong katolika. Kaduha, hinay-hinay pud ta magtuon og kasaysayan. Bisag di gyud kayo nga hawod gyud kayo ta, pero at least kabalo ta sa background, mga particular teachings, kabalo ta sa kasaysayan nganong gitudlo na sa simbahan katolika ug asa na nagikan. Number 3. So sangkap na sa pagtuong katoliko na anatay tawag ining pag nahibawan sa kasaysayan. Number 3, syempre mabasa tag Biblia. Number 4, syempre ato pong ipakita, atong ginapaningkamutan nga ipakita ang Kristohanong gawi o ang katolikong gawi sa ato ang mga minahal sa kinabuhi nga mga dili katoliko. Kaya ang style ba sa mga dili katoliko, ang ginatanaw nila puro lang kadautan sa katoliko. Syempre lasti, atong iampo ang ato ang pamilya na dili katoliko. Syempre sa atong pag-ampo, normal yun na nga mo mudawat ang mga sakramento at ipakita ang atong pagkarelihiyoso. Relihiyoso in the sense nga again naningkamot sa pagkinabuhing katoliko.